Hello! Oh, dara, si Nadine. Hello Nadine, mo ni mag-MC karon. Hello mga dudong, mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Turta! Karon lagawon ta ang agman kung asa ang lugar nga akong gitrabahoan. Atong tan-awon kay kini nga eskwelahan nagpadayon ngaming asinso uban sa among pagpadagan. Karon sabay ta, malagaw ta. Tara, magturta! Hello mga Dudes, Sabado karon pero mo adto ta sa agman kay adunay program nga paghahitabuon dito ang pag-turnover sa solar lamp. Gani gipangunahan or partnership sa DepEd San Isidro and PNP sa Municipality of San Isidro. Hatagan ang atong mga kabataan or ginikanan og solar lamp. Okay, sabay ta. Piton sa nato ang Ibos. Jabang na morning sa mo ni ang Ibos na si Bongbong. Tana, sakay na ta. Balik. Okay, abot na ta diri sa Linaw. Muni ang barangay Linaw. So ang agman sitio siya sa barangay Linaw. Dali diri ta. Mauni padulong sa school. Woo! Wow! Wow! Agman! Wow na wow! Okay, mauna ni ang school. Hello ma'am! Okay, abot na ta diri sa hall. Good morning ma'am! Morning, atay ko an. Hello! Okay, morning artist! Hello atita! Muna mong treasurer. Muna ang nag-landscape dirit. De, shout out dirat de. Oh, shout out. Okay, kahit na ko ata lang nga mo share mo sa vlog ni sir. Saan ito sir? Dudes tour. Torta. Mo oy nag-arrange ani. Do pila ka adlaw niya nga dumog sa amo ang area. Ing ani siya ka creative. O gawa sa creative maayo ang iyahang kasi kanang ano ba kanang commitment as treasurer mo tabang jud sa eskwelahan. Mao ni ang agman mao ni ang feeding center nga gina-repair. Hello Led, good morning. Okay, kumusta man atong preparation? Okay lang. Ako, kumusta man ni ang among PTA president? Mao jud ang unay taon. Okay na kate? Okay na lang. Hi sa kuan. Ay! Hi! Oh, yung PTA president. Hello! Oh, dara, si Nadine. Hello Nadine, mo ni mag-MC karon. Pinaay mga bisita. Oh, mo ni ang creativity ni Ati Tata. Yudos. Tanawa iyang trabaho. Pinaabti. Okay, mo ni karon ang ato ang program dinhi sa Agman. Pulis ko, ilaw ko, a joint advocacy turnover of solar lamp ceremony. Nga nung mahinlo ka? Kay? Ako maningit ko lang. Eskwelahan ito mga estudyante. Yes! Unang tinabahin. Magtabang yun din, no? Opo. Pag-unsa na lang ni kung wa mo. Correct ka dyan. Gani. Tama yun. BOD na mo ni. Yuhuu! Tingko na mo, pagkagawa pa nilay ka, hakot dira. Ano nga? Gina, ang grade 4 teacher na mo. Hello ma'am, magunsa ka? Ma'am is biz. Oh, shout out ma'am. Kinsa imong i-shout out? Kay? Out? Uy, rakubi na nung panahon na. Pwede ko Ma'am, ready na ka sa Lunes na klase? Ready na. Kana. Chairman! Long time no see, napay manok. Oh, shout out dira, sabi mo shout out. Wala sir, wala lang. Salamat sa pag-video.
Muna ang abdik na mo nga Vice President, PTA President. Tara ang kamuting kahoy or balanghoy nga i-prepare sa amo ang BOD, sa among PTA President o Board of Directors o naa ang ato ang Vice President, Treasurer mismo, ang atong landscaper, i-arrange sa ato ang kabulakan. Sari mo tita, sana butong. Okay, butong ang among kami sa bisita. Biko daw na. Gani ma-order na gani. Biko daw nga balanghoy sa first time ako karong ilawan. Noon ang igos, snacks, and daw suman na balanghoy. Dalawang lamig daw ni kaayo. Habang na ang mga police, media para sa ato ang program. Solar. For the opening prayer, and followed by the singing of national anthem through audio presentation to be led by our very own Ma'am Gina Vargas. Nakagamay sa among iskulahan, wala gid niyan may kalimpi. Bisan ingon ani lang be nga mahinaot ko nga dili mo mapulan sa pagsuporta sa among iskulahan. Ang Wang Police Station, Chief of Police San Isidro, si Police Captain Eunice Whitmore. That we can experience and enjoy, such as success, inner peace, better health. Pronto. Sa wala nakaila, I am the Vice President, Engineer Espanto, currently also sa Davao now. It is my pleasure to serve in this kind of community because I myself belong to this kind of community now. They call me MJ. I am a civil engineer in profession. I would like to give you a background of Davao Madayao Eagles Club. You know, we are an infant of Eagles fraternity. No, it was chartered last September 26, 2020. So, tanaw na mong slogan, service to strong brotherhood. We are in different profession, but we are majority in the construction industry. Our Vice President said, we are not, wala may nabuhi nga adunahan. Gikan po may mga bukid-bukid. This is a symbol of light. No? Muna naghatag mi og solar light, and also the school will give light to children nga nag-eskwela diri. So mabuhay. Ako din si Juan Junbi Ilondo, ang trabaho ko sa Philippine Air Force. Ikuyog ko diri kay amo magkasabutan na mag-serve me. Ang ginatawag na ito, service to strong brotherhood. Madayao Eagles Club, i-treat naman last September, anniversary karong September 26 sa Mariclara Restaurant. Good morning! Good morning sa mga gwapang mga bisita namo. So, wala na sayang inyong pag-answer kay mga gwapa mga extra. Officer nga naldiya sa mga parents nga sa palibot o especially sa DepEd officials headed by Sir Jesse Lamsin. In behalf sa atong punong barangay Gregorio Bahalia, ako is teacher person and the same time ako ang Committee on Education sa atong barangay. So sa among barangay council is among yung buot ipaabot sa Madayao, Davao Madayao Club o sa PNP San Isidro ang amuang dakong pagpasalamat. This time signing of a memorandum of understanding. Signing of memorandum of understanding. Dito na lang mga ate. Okay, ano pa sa principal rin? Muna lang mga estudyante.
I never hesitate to accept these programs nga ihatod kay I know there are some blessings nga madawat not only in Agman Primary School but in the whole district of San Isidro. Okay. So, as a school head of this Agman Primary School, nabalaka usab ako kay mabright ang kabataan pero murag mo gamay na ang bata kay nagsigan na ang lamp. Nag-joke ka, sir! Kaya padayon ka mo, suwag ihapon palungan lang din ang atong sulayan. Ano malaghan pa, we have 113 kabataan aron sa atong school. And mapasalamaton kami sa Madayaw Davao Igas. Kay naami at makadawat og TV with, sir, satellite. Signa, yes! Nga na'y tangki. Hand wash facilities, sir. Thank you very much. And, dito isa? TV? Ibili na mong isa na mong kauban. And kani akong pagahuman nun pinaagi sa kaning balak. Dili matukib ang among kalipay. Nabubuan kami grasya sa pagkahayahay. Gikan sa mga malumong kasigasing pagkatibay. Muhayag ang kaugmaon sa kabataan kay naan nay solar lamp sa ilang balay. Kabataan padayon sa pagpusuwag. DepEd San Isidro, PNP San Isidro, Davao Madayaw Eagles Club padayon sa pagtinabangay, padayon sa pag-iwag aron ang kabataan muusuwag. Daghan kaayon sa PNP San Isidro, good morning! Live from Agman Elementary School. Hello, sir. Yeah, thank you. Oo, sir. Shout out, sir. Sita. Shout out nimo, sir. Kitsa sa imong misis. Shout out sa akong mga kauban sa police station. Kang Lungay, Sergeant Lungay. Okay. Bitit ka karon. Nami dire. Okay. Sir. Shout out din ko sa akong misis. Hello, ma'am. Mister. Yehey! Human na gyud ang among turnover! Salamat sa mga grasya! Salamat sa grasya! Bye-bye! Yes! Sa PNP San Isidro, DepEd San Isidro. Isa sunod na po. Okay. Bye-bye! Uli na po! Yehey! Umi na! Maguli na mi! Sabay si Ma'am Van! O si Ma'am Karen! Nadine Lustred! Ay, ikaw na! Yehe, daghan kaayong salamat, Lord. Abot na gyud ako gikan sa eskwelahan sa Agman. Ang mga ginikanan ug magtutudlo malipayon kay kami nagrasyahan. Tungod sa programa sa Department of Education sa San Isidro ug mga kapulisan. Kami mapasalamaton tungod kay ang Madayaw Davao Eagles Club mi ilahang gi-sponsoran. Hello mga dudes, karon mag-shoutout ta sa atong mga supporters. Mr. Will Peñora, Kikas Professor, to Connie Serna, Kikas Professor, kay Miss Chari Colita, ang jowa ni JP Aranghis diya sa abroad, hello, and Jingjing Pagdato sa abroad. Sa akong classmate sa college, Melanie Balinas Abuda, and kay Inday Josie Cercado Tan diha sa abroad, kay Janjan Olivar diha sa barko dyan, ayo-ayo diha dyan, sa kay Ronron Famoso Rivera, nga Tagalaak, and Cheche Punay of Tagum City. Hello sa inyong tanan, and kay Mr. Marlo Losaria, sir, dagan kayong salamat sa imuhang pag-support, pagtanaw sa akong mga videos, and God bless always. Mabuhay. Hantod sa sunod namo nga paglagaw, ubani ako, sabay ta, magtorta, pero sa pagkakaroon, bye-bye.